Sobra semana na nga nagtinir sa evacuation center ang anaa sa 78 ka pamilya sa barangay Salaysay, Marilog District, Davao City tungod sa kadelikado sa ilang gipuy-ang sityo sa pagdahili sa yuta. Nagpabilin pa sa evacuation center sa barangay Salaysay Gym ang 78 ka magbanay nga gilangkuban sa dulan 200 ka individual tungod sa hulga sa pagdahili sa yuta. Sukad sa nakalawang semana, girekomenda sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pag-evacuate sa mga residente sa sitio Masawang tungod sa nakit-ang liki sa bukid human ang sagunson nga pag-ulan. Wala pa sila gitugutan makauli hangtod sa karon. Hinoon gitugutan silang makaadto sa ilang purok alang sa pag-uma aron dili usab maapektuhan ang ilang panginabuhian. Samtang parayon usab ang paghatod og hinabang sa lokal nga panggamhanan sa mga apektadong residente. Gipangitaan na sa bugluna sa Barangay Council ang mga apektadong residente aron aduna kini temporaryong kabalhinan. Mga sobra na sila semana diri. Gumikan aning craft bitaw diri sa ibabaw sa ilahang ipuy-an sitio Masawang. So ni-declare ang taga-city nga dili gyud sila pa balikon dito kay kung sige gulan Agit in nga matabunan ang ibuok sityo.